siksi. Basa akong libro, di nasulod na ulo, kay nakakatuyaw man ining mga konsuelo. Dahaklas ruman among klase, an among teacher kasi siksi. Sarwal nga iya sulod, piguot sanglit na luto, lugod ang akong isip, nabuli panlapag inino. Hala na, pagsarayaw na kita, hingalimti ang problema sa eskwela. Ang padis puruta, ngan pagsayaw minuta, mga magsarangkay, ang makanta. Hala na, pagsarayaw na kita, hingalimti ang problema sa eskwela. Ang padis puruta, ngan pagsayaw minuta, mga magsarangkay, ang makanta. Hala na, pagsarayaw na kita, hingalimti ang problema sa eskwela. Ang padis puruta, ngan pagsayaw minuta, mga magsarangkay, ang makanta. Hala na, pagsarayaw na kita, hingalimti ang problema sa eskwela. Ang padis puruta, ngan pagsayaw minuta, mga magsarangkay, ang makanta. Ang atong classmates kababayinan, ang mga forma makalilisan, bado nila aglipot, nagawas permi ang puso, aginaduroy la, mata ko nagtiyok-tiyok. Ida ang classroom, ang among klase, ang among teacher kasi siksi. Sarwa nga iya sulod, piguot sanglit na luto, lugudan akong isip, napulipad na pag-inino. Hala na, pagsarayaw na kita, hingalimti ang problema